Danan na tuong tuslok siya. Din suyopon. Tarungan ng suyop ni mo diha. Basta yung lahi na nga suyop ha. Hi! Welcome to Ransoy vlog! Hello guys! Welcome back to my channel. And for today's video, asa man koron? I'm here sa Calape Plaza. I'm here with Marvin na diha. Pero later na ko ipakita kay. Wow! Gapahan ba mo niya? Ako, ambot lang. So I'm wearing face mask kang kuan ni from Prints and Graphics. And asa man agda nang nadiri agda no? Magtungnaw ni. Dara, there. Kana, naiduha ka now. Oh guys, kung gusto mo magpahimog ni customize, butang dagway niya dire. Wow, sana all na padagway pa. Dagway. Adto lang mo naman sa merkado, pwede mo adto mo. Nakitaan lang Prince sa merkado. Bad kaya bitaw ay. Nice lagi ang color. Dino siya, dinosaur. Oo. Giveaway ni niya pag birthday sa anak ko pag. Sa to? Pag na christening. So, asa man taron? Kisa tong gihulat. Lo shout out di ko ni Lord Brian Castro. Asa na gibutang sa Ginoo eh. Muchata dugay kay mo reply. Abot pag pila ka tuig. So, among adtoon so ayan kay mo dong kuno mi og Sophtea. Di na ko maniwang guys. Di na ko maniwang. So, see you later. Please maintain social distancing. Wait, I don't know how to use this. No, auto. It's What? auto hand sanitizer. Wow, amazing. How cute. Guys, wala ni sa mo. I'm sorry. Wow, ginawa. Kabu na mga dayo. Oh, ignorant. Udara ilang po. Further here. Kasi, atong color moisture. Only 2 large Milktea for 160. So, safety first. Dara. Ilang menu. Yay guys! Ning sila pa sa Marvin ko na. Contact tracing ko no. Please write po ako. Ay, individual, yes. Yeah! Ano yung flavor na Marv? Cheesy mango. Cheesy. So, I Wait. love mango. I don't love cheese, but I need to. But you need to. And mine is this one. White caramel. So. Also, How does it taste? Like heaven. So man, I'm so excited to taste it. So guys, please visit Sophtea here at Desamparados near their chapel. Yeah. Pangita lang si Sophtea. This is it. Diba guys? White caramel.
Ano na po? Tuslok. Din suyopon. Tarungan ng suyop di mo diha. Basta yung lahi ng suyop ha. Yeah. Tarungog shake para. Walang positive na suyok. Yeah. It's na Bali. So, 1, 2, 3. Oh my god. Murok na iya ha. Feel ako lamig na ginoon. Lamig tanan ni. Sumubalik ko dire kay silawan akong lain flavor. Actually guys, kung kauban mo bayad, dali dagan ni kwarta. Gani kwarta. Basin ganahan mo kuha na ni message ni Lynn Cobero. Lagay. Di pwede ka nang unyat na ni. Wanna try? Bawal ang mask. Master ba? Bawal ang mask. Tasting. Oo, guys, bawal dahil. Mas bakala ka umantay. Bawal lagi na. Ba, hindi may kabuo ko, Sara. Anak mi. Sa karon bawal na. Kung na nagadinitilaw nga lain, may nakipatilawan sa lain. Oo, hugot pong animal oh. Hugot, basta katilaw na ko no, di na pwede ipaltilaw sa lain. Bilis ya, paano? Bilis na maghihatagon. Selfish no? Dili maghihatagon. So, murag maos na. Isod pag magmask ko guys, musuyok. Unsaon man eh. Unsaon man eh nako. Guys, nahurot naman ng ako. Na sus lami pa kay dogang pero mo tay sapi dai. Sponsor na to dai ang bot pero wala sponsor. Busy kay picture. Feeling guwapo ba na siya? No, sus buyag ka diha. Dili na kayo watch Pack 9. Binuangan may akong watch. So guys, visit na mo tara guys. Yeah! Doon ni siya sa kapilya sa Desamparados. Doon ni siya sa kapilya sa Desamparados. You can see the tarpaulin outside. Yeah. It is really fun. No. Saan ba ni pagkuhan mo? Deliciously satisfying. Indeed! Yeah! So guys, nahumo na may og suyop og Milktea. Lahat po na yung suyop ha, naibawan ha, kamo mga bad gyud mo. So recommended gyud guys, lami. Super lami, murag lami patingali sa inyong ubab. Usama ka lami sa iyong uyab. Sa mga nahi uyab diha. Ako. Bye po. And visit na mo guys, o dahil ang kapilya. The next sa kapilya is kanang na stage. So, muna nang sunod, Sophtea na guys. Sa mga Sophtea ko nun, sa mga Milktea lover diha, visit Calape now. Desamparados. Basta Sophtea. Makita naman ninyo. Search niyo sa Facebook, Sophtea. Kita ka na. So, ibutang ko na ko ang link sa ubos guys. Og ang ilahang og sa description. Og asa dapit. Og ang ilang social media account. Yeah.
Hope you enjoyed this video and don't forget to click subscribe and the notification bell para ma-notify mo usa akong sunod nga video. See you in my next vlog. Bye-bye!